Gisara sa usa ka grupo uklan ang usa ka bahin sa Luna nga gitamnan og pinya sa Dolly Philippines Incorporated sa Pulumulok, South Cotabato. Human nga ilang giduso nga sila ang lehitimong nanag-iya sa nasampit nga lugar. Sumala pa ni sulod ang maong grupo sa nasampit nga bahin sa Luna aron sugdan ang ilang operasyon sa pagtanom. Gibutangan kini og notice to the public o gibutyag nga sila ang nanag-iya sa Luna. Tungod niini, temporaryong nahunong ang trabaho sa pinyahan, gumikan tensyon sa grupo o sa kumpanya. Aduna matud pagunit nga titulo ang kumpanya nga naka-address sa Banga og Coronadal, rason sa pag-angkon sa klan. Giputyag nga wala nahadlok ang grupo nga sudlon ang Luna tungod sa igong dokumento nga ilang gunit. Nagpatunga na usab si Mayor Bernie Palencia sa komosyon ug naghinaot nga muuli kini sa pagsinabtanay. Mga katropa, aron lig-on ang imong resistensya ug masiguro nimo nga protektado ang imong lawas, tumar na sa Santon Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Lovely Tokero, XFM News.